Udto pa lang, gibahaan na ang pipila ka mga lugar sa Mandawi City tungod gihapon sa pagbunog sa kusog nga uwan karong adlaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Mga alas 12 kaganihang udto mibundak ang uwan sa sentro nga bahin sa syudad sa Mandawi. Kusog ang pagbundak niini nga nakaapekto gilayon sa mga residente. Gianunsyo sa City Hall ang deklarasyon ni Mayor Jonas Cortez nga walay klase karon sa tanang mga eskwelahan. Tungod kini sa di maayong kahimtang sa panahon. Sa City Command Center, busy ang mga personnel ug taga-CDRRMO sa pagmonitor sa sitwasyon sa kabarangayan. Base sa CCTV, makita nga daling nabahaan ang parte sa Dan AS Fortuna haduol sa usa ka funeral parlor. Kini usa ka auto nga misuway paglabang sa baha na pagngan ug naaberya. Ang ubang kabataan makita sab nga misungasong gilayon sa kusog nga bulog sa tubig. Laing gibahaan sabdayon ang Lopezina Street sakop sa Barangay Tipolo. Gahapon, kusog tong uwan, mas kusog tong paglunes. Ang problema lang kay na may mga areas atong pagbaha sa Lunes nga wa pa nangauga, wa pa nag-flush atong mga wetlands nato mga area. So matong pag na segundahag uwan. Hugot usab ang pagmonitor sa disaster personnel sa mga kasapaan sa Dakbayan. Pinaagi sa mga CCTV cameras nga giinstolar, masuta sab ang water level niini. Kaganihang udto, usa sa mga kusog kaayo nga bulog sa tubig ang bahin sa Mahiga Creek haduol sa usa ka condominium boundary sa Barangay Kasambagan, Cebu City. Mga flood-prone areas nato along sa Butuan ug Mahiga River ug kanin sa atong gamito nato ang mga kaymanan sa Mandawi Command Center makita man nato dire. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.